Kasagaran kanato kung hisgutan ang mahitungod sa mga pinirisuhan, ang unang musantop sa atong hunahuna ang huot o gubot nga kahimtang sa mga person deprived of liberty o mga binilanggo dinhi sa sulod. Usahay gani giisip pa kini nga katapusan na silang kinabuhi. Bisan pa man adunay gamay nga kamatuoran niini nga mga pagtuo dinhi sa male and female dormitory sa Dakbayan sa Mandawi, adunay usa ka butang nga padayon naghatag og jutay nga paglaom sa alang sa mga PDL. Opisyal nga gilusad sa kagamahanan sa Dakbayan sa Mandawi, pinaagi sa Mandawi City College ug sa pakig-alayon sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP ang programang College and Skills Behind Bars. Personal kining gibisita sa team sa MyTV aron masaksihan ug mas masabtan ang pagpadagan sa maong programa. Sa among pag-abot sa mong pasilidad, misugat kanamo ang mainitong pagdawat sa pipila ka mga personahe sa pasilidad, diniyugan sa malumong mga pagtimbaya ug mga pahiyom. Natunong gyud sa pag-abot sa among team, among naabtan ang klase sa grade 11, 12, lakip ng labing unang college education sa maong pasilidad. Sa unang tan-aw, dili nimo mahununaan nga anaa ka sa sulod sa prisuhan tungod sa tataw kaayong tigi sa tabi ug tinubagay sa mga tinun-an. Taliwa sa akong mga pagduha-duha tungod sa kabalaka ug sa naandang pagtuo sa sitwasyon sa mga priso, pipila ka segundo pa lang ang milabay, diha-diha dayon gipakita sa akong kaugalingong mga mata ang kamatuuran sa sulod sa kaugalingong lawak sa ringan sa mga PDL nga napatungan sa mga selda. Dinhi, wala na kalahian sa naanda natong sitwasyon sa eskwelahan, partisipative ang mga tinun-an. Taliwa sa akong paghunahuna, mas alerto pa gani sila nga moapil kung itandi sa mga estudyante nga akong nailhan ug nakauban sa pipila ka tuig na akong pagtungtong sa akademikong institusyon isip usa-usab ka tinun-an. Ug dinhi na namo nabantayan ang usa ka PDL. Sa unang tan-aw, tataw kaayo ang iyang pagkamaawawon nga kanunay magduko ug dili motingog. Apan taliwa niini, naningkamot gihapon siya nga mopartisipar sa ilang klase ug dinhi napukaw among interes. Mahong diha-diha dayon namong giduol ug gihangyo ang personnel sa BJMP aron matugutan nga makaistorya siya. Aminado si Romer nga wala siya maanad mo atubang sa kamera ug mosaysay siyang kagahapon. Usa lamang si Romer sa kinatibuk-an nga 41 nga mga persons deprived of liberty kon PDL nga nakapa-enroll karon sa programang Education Behind Bars. Ug sa labing unang higayon, usa-usab siya sa mga swerteng nahatagan og tsansa nga makaangkon o makapahimulos sa bag-ong programa sa ahensya, ang College and Skills Behind Bars program. Tungod niini, kada adlaw sukad nagsugod ang ilang klase sulod sa prisuhan, mas adunay na direksyon matod pa ang iyang kinabuhi sa sulod. Katong kuhan ka, katong wala kong mag-eskwela. Karon, nalipay sa karon na ay kuhan, ay eskwela sa kaway. Tapos gawas ng ganyan daw. Digit po kayo, kung sa akong una-una, pamara, hindi pa rin sa una, kaya sa mga unaan nga, mapagtingawon bitaw. Mawawon man apan naningkamot gihapon siya nga mahimong madasigon ug aktibo sulod sa klase. Sa English mo itong ako sa communication ta sir. Yan ang gipapili ra mi ato kuan ba kanang unsay ganahan mo nga word. So gipili mo sir? Ako gipili ang forgiveness. Kay nakuha yun sa akong una-una sir nga katong nato ko sa gawas, daghan jud kay kog mga nabuhat nga dili maayo sa ako mga mahal sa kinabuhi dito sa laya. Hilabil na gid sa akong mama ug papa nako, mga igsuon sa ako sa hiyab sa kuno. Kaya makahinumdum ko sa ilang gibuhat ba nga sila tarong kay sila nako, daghan kay sila gibuhat nga maayo. Di murag ako ra bitang gibaliwala. Ako ra gisiyangan ang ilang kuan ba. Pipila ka minuto pa lang sa among pakighinabi, bukas na siya ug nagsugod na og saysay sa mga sugilanon siyang kinabuhi. Sa una katong napo ko sa laya sa una, ang akong trabaho sa una kuan kanang bisan unsa ra nang mo sideline ako kuan ba kanang mga welding, nakatrabaho sad ko sa mga kuan
mga bodega. Ang to nga, nakabarkada ko mga kuan, mga bandungon sad. Mga hinungdan nga, na ako diri na piso ko. Kato magong kuan, una dyan akong nakuha na ng butanga, yun. Na ako'y classmate sa una nga kuan ba, na bandungon sa din. Hindi akong ginganyo, kuan ba ka ng pamiligya. Din mo ito ni Suway sa kukuan. Suway ko gamit. Dadlaw na ko magsige gamit ba. Dili kompleto ang akong adlaw nga. Dili ko makagamit anong butanga. Daghan jud kayo ang kuan ay kanang dili ang ngayon tan ako mga buhat tungod anong butanga. Usa na gid ang kuan kanang hilabot ko sa akong pamilya kanang mangupit ko sa igsuon ako kanang nausab yun ang tuyok sa akong kuan sa pangadaw-adlaw lang ko sir tungod ng butanga. Kuan gid kanang niguba jud ang ako ang pagkuan sa akong pamilya. Og sa dihang naisgutan na namo ang mahitungod sa iyang pamilya, wala na niya kapugni ang pagtulo sa iyang mga luha. Bisitahon niyo po kasi yung pamilya, sir. Akong bisitahon gapon ko nila pero kuan kanang panagsara. Gibinaw pa kami nawala, sir. Sobra kaming nga sir eh. Lamig kay kuan. Ilaya. Ilang person? Sa pinuhol lagi pilangga di kay kumila. Yung karon na kuan gas. Dili naman kung nila mga kuanan matabangan eh. Parte sa pensa kay Nobel man akong kuan kaso. Pero nangita gamit sa pagi nga ila akong matabangan sa kuan kuan sa akong abogado kuan ila. Pagbayad di po sana ako ba. Non-bailable man ang kaso nga gitubang ni Kuya Romer, ang programa sulod presohan, naghatag og higayon kaniya sa pagsukli sa gugma nga iyang nadawat sa iyang pamilya pinagi sa pagtabang sab siyang kaugalingon. Matud pa kang male dormitory warden Jesse James Hingoyon, labing dako o kabililhon ang mga programang mahitungod sa edukasyon tungod sa talagsaong gahom niini nga mousab sa kinabuhi sa usa ka tawo. Dugang pa niya, education is the greatest equalizer. Drawing back to the mandate of the BGMP, which is humane safekeeping and development of PDL. So, sa tuang mandate is sa development nila, stage level is para matagaan sila og big opportunity na to redeem ilang self. Wherein, pag naa sila diri sa sulod, mo ni ilang time, daghan sila idle time, instead na playing their minds, gray minds or black, at least dire, matagaan na sila chance, opportunity na mag-grow sila. Education is, ingon si Secretary Tugade, it's the greatest equalizer. And also, kuapod sa kuang philosophy before sa kung mga previous assignments is very dako gid kayog factor. The biggest factor is sa tuang intervention is education and livelihood. Matud kang Hingoyon, nasa 30 ka mga estudyante ang kasamtangang naka-enroll sa College Skills and Education. Gamay lang kaayo nga ihap ko ni kumpara sa kapin sa 1,000 nga nagpuyo sulod sa ilang dormitoryo. Apan, dili na bago ang pag-abot sa edukasyon sulod sa prisuhan. Tungod kay una na naglihok dinhi ang Senior High School ug ang Alternative Learning Systems o ALS. So our program here is the Senior High School ALS Way. So it's actually a regular. We treat it as a regular schooling for the senior high school, but ALS Way because of the modality, in the teaching modality. So we're having face-to-face and asynchronous period. Basically, sir, when we had it last year, it was not really easy because first is the age, and our ways we were taught how to deal with the young generation, the adolescent. No? Here is different, coming from the different backgrounds, coming from the different age, and basically because also of the limitations
very easy for us to make use of technology, different sources outside in the regular setup, but here it's limited because of our situation as well. Yes, mga boundaries and even our examples. No, we are very conscious with our examples. Unlike in the mainstream, free flowing. Here, kay dili, kay you need to be conscious, sensitive, no, to your examples. Na although lisod siya, but it's fulfilling. Apan usapod kadakop pangutana. Unsa man ang pamaagi sa pagpili sa mga piniriso nga mahatagan niining talagsaong higayon. Ang number one jud nga gi-question sila, how determined are they to pursue a college degree? Kay maski, syempre, on our part sa BJMP, mo na gusto namong mahitabo sa ilaha. But then, if mapugos ra gyud sila, ang passion for education, no, nga mahuman nila is, syempre, wala. So, kani sila, out sa pag-interview sa ila, then gi-explain sa ila the impact sa education, no? Makahuman sila usa ka degree dito na, then, gihangyo nga makasubmit ang immediate family of the required documents kay dili man sila makakuha, but we also help them. Kami on our part sa BJMP Mandawi nag-write og letter sa schools nga kung pwede tagaan sila og certification of good moral character and the other credentials para ma-enroll sila sa high school. Apan sama sa naandan nga panultihon, nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. Nagpasabot nga naagyahapon sa kakugi ug pagpaningkamot sa kada PDL aron sila magmalampuson sa pagskwela. Sa pagpili, among gikuan atong based sa qualifications nga gihatag sa Mandawi City College. So among gi-collect ang mga PDL nga nakahuman na og high school. Especially katong niagi og regular na katong karaan nga curriculum. Then naapod may mga graduate sa senior high nga nanadaan sa sulod sa jail. So, out sa ilaha, kay na may qualifications nga gihatag ang Mandawi City College. So, kung kinsay naka-qualify to submit the documents, kay uban man good, wala naka-apas o padala og documents kay ang pag-acquire nila sa documents nga kinahanglanon. Then, out sa ilaha, nagkuha og entrance exam and interview with the College of Business Administration sa Mandawi City College. So, Apan sa dili pa madisideran ang mga PDL nga angayan mahatagan sa mga oportunidad, duna pa sila'y lakang nga kinahanglan tumanon. First is nag-call ang personnel sa BGMP, gitanaw nila kung naa ba sila ato nga mga requirements nga gi-require nato, and then gitanaw sad sa sulod sa ato ang mga personnel sa BGMP ang behavior, ang character sa ato ang applicant, kung manageable ba siya, kung ready sad siya nga mo enroll siya og college. Sa karon, College of Business Management major in marketing pa lang ang kasamtangan nga gitanyag nga programa alang sa mga PDL. Ang BSBA major in marketing management is dili siya highly intensive nga laboratory. So kanisad is dako kay ning tabang sa ilaha kay naman pud sila'y IGP, income generating project, nga naa dito sa sulod sa dorm, so magamit ni nila pohon. Butang na to, sir, if ang isa ka PDL, karon siya 2 years lang siya sa SUD, di ba? Kaning program na gi-offer na 4 years. 4 years na siya. So, ang 2 years, makagawas na kita siya, hopefully, Diri siya mo continue. okay siya din. O continue siya diri. I-evaluate kung unsa ang nakuha dito, then ato sang ma-identify kung unsa ang iyang kulang pa para ma-earn na niya nga diploma. Tungod niini, usa si Dr. James ang Dean sa College of Business sa gitugyanan nga magtudlo ngadto sa mga PDL. Nindot kayo ang ilahang accommodation, nindot po kayo ang ilang preparation dito. Sa ako nga end, pagka Wednesday, July 15, nag-start ko ang tudlo sa ako ang subject, which is Management and Organization. So, makita na to nga ang mga estudyante nga to, welcome po kayo, ato matanawan nga excited po kayo sila sa klase. Well attentive. Nga, pag-end sa ko ang klase, naghatag po ko sila o short evaluation through quiz. So, daghan po naka-perfect. So, makaingon ta nga very attentive sila, maminaw sa Diyon, and at the same time, participative. Kami nabati na to din niya.
tumang ng mga estudyante, dili ka tong naanda nato nga estudyante. Actually, cool ba? Makaingon ta nga cool ba in the sense nga nanamon sa itong mindset, no? Yes. Nga unsa sila, kinsa sila. And then makaingon po So, ka, answer ka na mindset. Na. Before ka nisuot sa kung yes na. Bisan pag gani pag-abot na gyud ako nga to actual na gyud nga pag-discuss pero makaingon ta ba nga unsa kay may tabo, no? Unsaon ka ko nga to makaingon ta simbak ko kung dunay mahitabo ba nga iba sila ganahan sa ako ang mga wordings pero ako as teachers dana po may giingnan nga careful mo sa mga words nga inyuha nga ipagawa sa inyong baba. Most particularly kung muhatag ang mga example, di ko na pwede nga imuhang himong example ang ilahang mga past experiences nila. Doon na may mga kabalaka, mas may patigbabaw sa mga volunteer teachers sulod sa BJMP Mandaue ang dako nilang papel sa pag-andam sa mga PDLs nga makabalik sa ilang pamilya o pagpadayon sa kinabuhing ilang natalikdan niadtong sila nabilanggo pa. Para sa kuha, pinaka-importante yun nga nga matagaan na to sila ang tukma yun nga education based sa ilahang gusto tungod kay para ni sila sa preparation sa ilahang paggawas unya sa prisuhan. Sama sa linya gikan sa usa ka iladong pelikula, education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it today. Dili na ako mapugngan ang mangutana sa akong kaugalingon. Unsa ka nga kaugmaon ang nagpaabot kinila sa gawas sa rehas. Dako kayong matabang sila, no, ang pagkuan sa community, pag-embrace sila sa community once ma-reintegrate sila kay if this program mo continue og makaduna na graduate, no, we could propose we are looking forward to another program of proposing to the city government of Mandaue for unemployment of those PDLs who graduated from college in the Mandaue City sa sulod sa prisuhan. Kay kana siya once na embrace, meaning the city government of Mandaue gi-embrace nila ang katong mga PDL nga nakagraduate. The community as well will embrace that, no, kay gitagaan silang second chance. Actually, naganitay multinational company, international company ni na factory, home decor. Na sila yung mga produkto atong tanawon dito unya. Iniglaya nila, inigawas nila, ni sulti itong ilahang officer na i-employ sila. Pag nakitaan nila og pagbag-o, nakitaan nila og dedication sa trabaho, hardworking, tanan qualities na maposes. So dako na to na factor, sir, na ngano i-embrace man sila to na company. Sa pagkahimugso niini mao ang oportunidad, dunay labing dakong mensahe ang Mandaue Female Dormitory Warden nga si Maria Rosel Paracale ngadto sa publiko. Hayahay daw ang mga piniriso kay libre kuryente na, libre tubig, libre kaon, then ginapa-eskwela pa. So, kind of, napoy nag-comment nga, we are encouraging the public nga magpapriso daw kay masayahay sa sulod sa prisohan. But gusto na ko ipaabot sa ilaha nga, ang life sa sulod sa prisohan is dili lalim. And these individuals are kanang, dili nato sila i-segregate, dili nato sila i-condemn, nga piniriso sila. They are still human beings, no? Even a person, nakapatay na siya, there are certain factors nga nang nabuhat na niya. Although, painful on the part sa namatyan nga family, but then atong tanawon nga kani nga person nga nakapatay, struggling pud ni siya, dili pud kanang siya ray nakabaluwat so inside his mind, no, nganong nabuhat to diya, then after doing it unsay naa sa sulod sa hunahuna niya. And if we keep on condemning the person, paano nato siya matabangan nga mautro siya, mausab siya? Same is true with those individuals involved in drugs. Wala ta kabalo jud sa main reason nga na-involve sila in drugs, but dako gyud nga factor is financial, paano nila mabuhi lang pamilya. That's why they engage into drugs. If ato silang i-condemn po, then they will keep on doing it. But if we will give them chance and we will accept them as human being and tagaan nato silang chance sa pagbago, dira na pud mausab ang ilang kinabuhi, ang ilang pagtan-aw sa kinabuhi. So, naa nato, no, sa community ang dakong factor sa kausaban sa tawo, aside po of course sa ilahang kaugalingon. Kuan po na sila ang beneficial actually ang community. Because if wala tayong intervention, education or technical, spiritual na intervention, rehabilitation program, inigbalik nila sa community ang ilang criminal instinct or mind activities, mo lagi mo spread, mo katag, mo dako. So, it is very
moral obligation po na namo, dili lang as public servant, kundi obligation po namo morally na ako, especially kami ni Ma'am Paracali, diri man mi, Mandawi resident po mi. What if kanang nangawat ng ginagmay, inigawas dito kung ato lang ni pasagdan dire, ang mangawat na nagdagko. Based on my experience in Luzon, I was there for more than a decade. Mo gina ang radicalization inside the facility, presuhan. Muna gitawag na to na gang radicalization. Wala gyud bisulod sa panghunahuna ni Kuya Romer ang pagsulod ug sa pagskwela. Apan niining panahona, giisip na niya kining usa sa mga labing dakong yawe ngadto sa usa ka bag-ong kinabuhi. Sa ako ang mama o papa nako, sa ako mga igsuon, na alam mo kabalakan ako diri kay nagtapong sa ko diri bisod kay diri mingaw kaayo. Bisag ang sao na ako. Lingaw-lingaw sa akong kuhan. Kabalingong dere. Di jud mawa sa akong mga huna nga. Lingawon ko nila. Naunta mga pasaylo ko nila kung sa may akong nabuhat nga dili maayo sa una. Puhon. Kung makalaya mo ko, akong palingaon nga, mausap na ako akong kinabuhi. Makabawi po ko nila kung say ilang ibuhat ako, sir. Mga kanan ako siguro, sir. Kami dili mi ang unta kahadlukan nila kay kumukay namin diri sa napiso mi. Mahadlok na sila namo. Ay lang mo kahadlok na mo kay siya nagbagmo naman sa diri. Then dili mo sa dingon nga kung napiso ka daota na jud kay ka sa kuan. Tanaw sa mga tao. Magkuan lang gyapon ganang ang ilang pagtagad, dili lang mo usab ang ilang pagtagad sa mga. Kaya lang sir, okay ko. Kini si RD Morales, alang sa May TV, Cebu.